pagbalik eskwela na, dili na usab mahulagway ang sakripisyo o kahago sa mga magtutudlo. Usa na niini ang pagsigig istorya sulod sa classroom alang sa leksyon. Busa ani ay teacher sa Dr. Cecilio Putong National High School sa Tagbilaran City, Bohol, ang midiskarte na lang. Meet Ma'am Jella Rosolada, grade 7 teacher, nga lapel mic ang gigamit sa klase. Aduna siya 45 ka mga estudyante sa klase. Busa kinahanglang madungog siya sa tanan. Mao na kini ang diskarte ni Ma'am Jella aron mas masabtan ang iyang pagtudlo kay klaro naman. Paagi usab kini ni Teacher Jella kay magsigi ra usab kuno og sakit ang tutunlan sa pagsigig syagit sa klase. Epektibo man matud pa niya ang paggamit og lapel kay gawas nga dili siya mapagaw, mas klaro ang iyang tingog ug mas masabtan sa mga tinun-an. Mo nang mogamit kag lapel madungog jud sa mga estudyante. So mo nang klaro yun, mahibaw-an gini mo kung ang bata maminaw o di maminaw. So effective yun siya mga Yes, very much effective. And I think here sa Dr. Cecilio Putong National High School, 99% of the teachers are using lapel.